Hello guys! Here tayo ila ni Mother. So ngayon guys, ay mga pa ko. Nagpunta mi dito kay na mas mimi ipahilot kay nahulog sa duyan, kilantan so basin og napiang. So dito kami magtanghalian guys. So manguha kami pako. Nalaya siya guys. Tungod siguro sa kainit. Sayang. Nalaya gid siya. Kasayang. Kasing kailangan siya og kuan. Diligan. Pero daghang kay udlot dito sa tunga oh. Dito tas tunga guys, kadaghan dito. Kana dia sa kuan guys, matubigan mo na siya diha. Kaya na mga liquids. Di pa dong. Baka kuan ani, butin. Pero nagbutas man ko guys. Nalaya siya. Sukad-sukad karon pa ni nalaya. Wala man katay makuha dani karon nga pa ko. Nalaya man, nalaya. Dani, matubigan siya. Pagod wala nalaya. OMG. Nangalaya ang pako. Ang pako. Tiktahan gid siya sa kainit ang kuan pako. Ang init guys, namawi siya sa katong sigig ulan. So karon muni init po kaya. Fertigid ka init. Syagit na si Mother. Napadlongon yung mga apo. Oh my gosh. Malaya yapon ang uban nga na tubigan. Grabe dito kainit guys. Ito sa pikas agib eh. Tingpakur ba karon kay kuan?
And guys, laya puntay na ko ha. Bisan to og nalaya na. Kakuha pagyapon ta guys. Siya magkamangay kag snack. Dako ng baboy ni Janice. Wala snack. Ay siya snack guys. Ito na guys, ato nating himay-himay yun. So, ato ning lasahan. Paco Queen. Maglasara ta guys. Kaya nagsigira tag gisa. Abeng? Abeng? Sige, kana na pong kahoy bunal ha. Bantay ka na ako ron. Dili lagi mag... Ibutan ng kahoy, be. Lain mo kaunsa yung magunitan kay inyong ibunal ha. Dalir kay siya nagwang ma. Pako. Naganta ni siya guys kung pa nangaguwang. Malaya mo kung ganito, ano ka na siya. Uga kayo. Basta din na siya bunyagan ma. Bisbisan. Grabe gid ka init sad. Agud ang kuan. Kalaya gid ang tanom. Nagkaabot sa hus kay bisan. Hinay po yung tubig ninyo dan eh. Ato rin siyang lasahan guys. Idugno na ni sa suka. Daan ka tulay. Kaon ka dolay? Ako. Kaon ka pako? Oh. Kaon daw si Abing og pako guys. Ikaw? Daan ko lang tulay. Ha? Daan ko lang ka. Kaon ka lang ka? Oh. Umantay lang ka. Naa. Aman. Naa. Katodo. Ha? Katodo. Tuwa sa karsada? Oh. May lang. Naman bang kasaya to ah? Naman dito lang kadaghan pero punuan walay bunga pa. Walang bunga ang takay. Ha? Wala bunga. Wala bunga bing no. Wala. Ito sa palayo. Dagan bunga. Bilang kabo. Putot man. Wala na on. Si Abing na bata. Happy to, tita. Helmet na to lang. Tay. Opa. Ikaw na mira. Me. Ano naman? Ikaw na mira. Migo mo ni Mime? Oh. Ikaw na mira. Ikaw na mira. Oh. Oh. Turak mira. Kaya? Ha? Kaya? And guys, tapos na. So, ato na ng hugasan. Ato ng lapuan. Ito na guys. Ako na ng lapuhan. Iyarang duga na amuluto para di siya malata. Nagtakuling-takuling man. Nang lagpot ang aligatso. Nag-module na siya guys. Kaya isa kasi mana sila way klase. Ano,
kasi. Gikan ba itong kuan? Huibis lang, no? Huibis, Bernis. Nakaroon na yun, Lunes, Martes, Merkules, Huibis. Balik na mo Huibis? Taman Merkules. So, gitagaan silang module silang maestra. So, kuan niya sa, kuan, may research siya. Tapos, gisave, gicopy na lang na niya. Ano ka? Dito na tayo pasuni-suni. Kanila sa Ako, sinina. para sa kabuok assessment o kuan. Yun na yung research, additional guys. activity. Kaya wala man ni na wala man kuanan. Ayan guys, naluto na. So, ako na nang hawaason. So, ayan guys, magluto pa ko gulay. Kaya hapit na madaot ang gulay ni Mother nga butang na sa ref. So, ako nang lutoon. So, ayan guys, naluto na ang fansit. So, ato na ni hawason. So, ayan guys, ready na ang aming tanghalian. Ayan. Mayroon pang natira kagabi. Saka may pansit din. Ay, guys ko. Hi guys! Ay, guys. Si Abing-Abing. Ako rin ang liguan siya niya guys. So na po'y gabi. Kana si Alan og si Doy-Doy na sila gitrabaho. Dool raman din heso. Din hina na kasi lagi pauli og paniod to. Ayan. Nag-ilang gipakyaw guys. Na sila gipakyaw nga trabaho. 1.5. 1.5. Isa kadlaw 1.5. Mahuman ito nila karon. Ito yung sabi na. Saging. Yeah. Sige na ma. Pray na lang. Lang. Dali na lang. Then the Father, the Son, and the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, investigate and share about the good and the bounty of Christ, O Lord, Amen. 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 Ang saman. Pwede na mo. Sibog ito mi. Marunong ini si Riklan ba? Kuwari. Kain tayo guys. Salamat ako, guys. Ano ka na? Iba na, ba't ako nakita? Humba. Nangita si Mimig humba guys. Ba't ako nakita? Hindi ko sabihin gamay lang na rin. Sabaw naman ako na sa humba na bilin oh. Yes, kain ko lang. Bless you, God, ka. Kain ko. Katlang ito to sit. O, ako lang. Luto. Dahil na dadaan doon. Kadi ka. Ha? Ganito. Paano ka to? Kulay. Pansit. Pansit pranay. Ini ating kumahan. Di man atsaw kabi tunggod na. Kulay na. Butang daplin me. Nay, at Kami lang ibang matay alula lang. Kain tayo yung lahat guys. Tulog ka kamera, tumaksa alula. Okay. Kambing. Maligo na ka karon ha. ayaw. No na. Tunaw. Wow. Ang ligo-ligo. Celia TV guys, sayo siya nag-upload. Ang ligo-ligo yung Dili, bata. ang pagdito sa balay. Magkaya bitaw.
Gabi. Bulanin din na. Lasik ko ano? Abi, budot, gibinan, budot. Bulanin na si Abin. Beng! Pagtiwas na. Ganyan, Dut. Udot! Kaon na, Dot. Papa, ama. Ama. Tapos na kung kumain Wala guys. tapos. Ay, wala pa kang tapos di ay. Ay, oo. Ano, kape ka na eh. Ano naman yung iyogan yung sinamay? The next day. Ayan si Alan guys, nagbangag na siya para labat. Yan ang kawayan. Di pa naigo. Tapos na ako nagdilig. Nagparelax ako na sa duyan. Bilauta, mamay, uy. Ano Bilauta. Bilao, mapao. Kanawa na trabaho. Mura na nagbuhat sa manya-manya. Kinsa kuha na ito, nakaihi. Agay, nakaihi. Kinsa. Kisa man nakaihi. Nakaihi. Nakaihi na siya guys. Tungod sa kundat. Kaya nagayo ako inom tubig. Inom sa silo. Gusto ko inom eh. Sabi nagkainom ko. Ang sa'yo niya ti Giselo? Inom tubig nagkatubig. Inom ako ng tubig. Nagkainom. Si Ate Giselo, lugar na yun nga inom tubig daghan mi. Ako. Agoy. Ipasangin lang mga Ate Giselo ni Mimi ah. Nakaihi siya. Ayan si Alan guys, nagsibak na siya ng kawayan para dyan sa labat. Kulangon pa ng kawayan guys. Ibalik na to lugar sa una, Nay. Nay. Hinlo kayo dito. Hinlo kayo dito. Hmm.
Hello guys, maing udto. Udto na guys. So mag-ready tayo sa ating tanghalian. Magulay mi og gabi guys. Nagkagod na si Alan og lubi. Ito ang gulayan namin. Ito ang gulayo namin. Amuning gataan. Hindi pa kami natapos. Ayan. Nay. Hindi pa Ikaw namin na, natapos Ima. guys paglabat. Nay. So mag-ready tayo sa ating tanghalian. Nay. Ayan, nakasaing na ng kanin. O si Alan nagkagod na ng lubi. Dito kami sa labas guys kay murag tsadara din ang kuan basta kuan kay pepe kainit. Ayan, ato sana siyang latan. Latan ba ni? Napuhan nga siya eh. Ay, lapuhan daw yung si Alan. Yan guys, gihawas na ni Alan. Yang gisala kay lutuon niya ang panakot. Murag na yung panakot. Guys, gigisa ni Alan ang ahos. Ahos ang dayang panakot. Ada kong nailoy ah. Ada nailoy ah guys. Ito ang iyang gata guys. Diretso rin siya tuno. Wa na ilasyaw-lasyaw. Yan, gilunod na ni Alan ang gata. Luto na. Luto na ang ginataan. Ginataang gabi. Kita nga ni. Una. Ha? Pwede, dati. Alin na mi? Dalo na! Yan na mi! Ano di day? Lam lagi. Takot na bibi. Ibig makan. Alitot. Labi sa ande, lain. Masa makarilo na? Pero tinaw mo. Bukar giga. Wana nini. Jaret. Ako alo binoy. Nantog na ginamos na. Bato mo lubi dia dah. Nakita na mo itong laya na dayo nasugba. Lain ko ako napakaroon ko. Ang kaya kita pa. Dali na ba? Pangit sad ka. Kung nga ini siguro day kay karon, dali ay ka matay bulak. Pangit ka. Anak ng gulay. Anak ng Kung sa may mapangitaon nga gulay di ay. Ang hindi. Dai mo. Isod. Isod na ay mo. Naman si kulit to italitsonon. Ano ay? Tot. Kumiri ka mo ka bang. Nasi kulit to. Bang. Ha? Dili. Bang dili. Sabang. Kalau sa kalito sinira titi.
15. 16 pa ito. Okay. 15 pa, pauli na kada sayo magre-rest. Dinira bukin mo po. Ano to? Dito ba rin mo ba? Lang! Hindi mo sila ginetilik ta. Ha? Sila. Di ko? Ulam ko niya na. Kaya panap ko rin niya hap. Namulak kami isang to karon guys. Namulak pa niya balayo. Kamanggaw. Ano ka buka? Oo. Mahuli ka niya. So sa ubos wa man namulak ang mangga sa ubos. Sunura bet na sila. Mangga ug kuan santol. Nasaan tol di balayo nanay sir ko gagmay. Ano sa silong? Kaya nagkauraan ako diyan. Ano ba yan? Pag hangad ako ganina, ko na nanay bungaw. Ang dami. Aslong. Aslong mo tayo. Yes, lo mga dili man ni suka. Aslong. Wala na ako. Buglot. Lasing tayo. Na, nag-fishball. Nag-fishball ng bibe. Dito lagi kanday. Kulay. Sa? Dami, good. Wala na kulay. Magabing lami. Kamay yung sabayin namin. Sabay mo nga gulay eh. May chicken. Gulay na chicken. Gak pemutang dari cengkau. Ang talaga. Udah na balik isang. Sila. Bisin good eh. Hindi chicken bagay ako. Dago sa noy. Cingkong yang ni hari ini kuan. Cingkong saja yang ni matlab. Di kaya lugar. Pero dito sa ingog nga tag-gis ra ang fried pero lami kay nga fried eh. Parang nadana sa mga kwan ba kanang nasa dating highway ag display. Oh, balingwan. Nay, pwede balingwan pero mahal eh. Tunto sumpo. Titising ko gani. Nay, suroy dito tek tag 20. Pero gagmay ayaw katong liog ba? Tunta ka di piatas. Bisa dijaga situ kan pun. Dina, dijaga sih. Kaya may Jaga sa magpa. okay na. Kuan sayang dia. Op. Nangyari ito. Nagkaon. Awat begini nang kuan. UFC. Sabak mga galilo. Pit na ba? Ay, kung Sulong nga aron. itaw si nanaw saba ayo. Hello. Siglag sa ko ito ang charge ko. Ano? Sabi mo ipet yung tik pilit mo dito. Ay, kwan lagi katong ano. Powerbank. Powerbank. 1080. Pila ka silpo nagapol. Duha. Duha. Tapi gapol. Kapol may adu din kapol kung ako ah. Ano to yung kulo, kinintos ra ibugay ko. Kuling nga 5 ka silpo nagapol. Katong tag 2,000, nahi tag 2,000 gay sana mo nagpalit. Ay, Shopee mo iya order niya. Dako na kuan power bank daw. Lipan. Napulo ka telepon. Basta ko tubig to. Gamay to yan oy. Galing. May taas raw. May nakala ko cellphone. Katong 3,000 oh kay kuan. Alang Dua kadlawon ha kalubat. Oh, tunto. Basa din. Ay na lang. Yung paggimugdo man yung mga bata ang kaon na ning utang.
Isa man yung kaunon dahil. Dakpan niya baki. O, kasi baki kay dili buwan nun. Ano manok? Marami yung manok ya ka na. Sabi mo ka.